no offense sa mga public officials sa Cagayan de Oro. Hugaw ang Cagayan de Oro karon, mga kaistorya. You can see garbages almost anywhere in Cagayan de Oro City. Unlike sa una, sa dihang ang basura ay napadiha sa landfill, at least usara ka area ang baho, usara ka area ang hugaw. Pero karon, mga kaistorya, mura og ang landfill sa saya sa una na distribute sa matag lugar sa Cagayan de Oro City. Dili pwede nga i-deadman ni, mga kaistorya, tungod kay dili lang hugaw ang Cagayan de Oro, but at the same time, this is a health issue. Kaya ang mga langaw ang mga dugaan ng mga basura nga dugay kay gakakuha. And I am just wondering, nganong hilom ang atong mga public officials ani nga issue? Nga basura lang niya, but this is a serious issue. Kaya ang basura hugaw. O kung mayroong kaghugaw, makahatag siya og dili maayong epekto sa atong mga panglawas. This is an urgent matter. Din dili lang ni problema sa mayor. Dili man ni kaya sa mayor kung siya lang Dapat adunay initiative usab ang atong council o ang atong association of barangay council regarding this matter. Dili pwede na maghulat lang mo kung si action sa mayor. Dapat kamong tanan diha nga gipili sa katawhan, mangita mong pamaagi nga ma-address ning issue sa basura as soon as possible. Hatag ko gamayng idea, mga kaistorya. Unsa kaha kung i-distribute na lang nato ang responsibility sa pagkuha og basura sa matag barangay? Unsa kaha kung pangitaan natog legal nga pamaagi nga ang matag barangay hatagan og kaugalingon nga garbage trucks? Depende sa gidakon sa barangay. Kung dako ang barangay, more garbage trucks. Kung gamay nga barangay, less garbage trucks. Depende sa panginahanglan. Para nga paspas ang pagkuha o paglimpyo sa basura. Kay kung ingon ani, mga kaistorya, nga maghulat lang ta nga mahuman ang bidding, kano sa mahuman ang bidding? Makahulat ba rin ng sakit, mga kaistorya? Makahulat ba din ng langaw? Makahulat ba din ng duga sa basura? Maingon nga, di lang sa kumanakod. Oh. Di lang sa kumuhatag og sakit kay gabiding pa. You know what, mga istorya? Kaning issue sa basura sa Cagayan de Oro City, basura lang ba yan ni? Kung tanaw ninyo, nakaabot ni sa atong city government, kini makaingon ta nga basura naman na, but dili ba ya kay ngano kanang problema sa basura, it will reflect your leadership. Gikan sa executive paingon sa legislative, I will tell you, kining problema sa basura will reflect your leadership. Why? Basura nga dili ninyo kakasulbad diretso Unsa na lang tong mas complicated ug mas serious problem sa Cagayan de Oro City?